Di pwede ni wala ko'y bahin. Kailan mo ko'y katungod kay anak magyapon ko. Asang to mga kabinto tong kabilin sa mong dikanan ha? Tanaw na ko diri. Ano yung sigmaon eh? Kanin mo ni. Dita! Lisa, dali, nakituyo si mo ah! Saman manang. Nakituyo si mo kay magpatawag kong meeting. Tagot mo magsuon ha? Oh, sige. Atoon na ko turon. Pablo. Ano? Patawag ta ni. Manoy dito okay. Patudong yuta na to ipa ano to niya. Pasito na to niya ron. Kada, gwapo na. Gwapo na kay. Murag baligya siguro to. Kwarta sa ani. Wala Pablo. Dali. Hindi man kay kwarta na ni ba? Patawag kong meeting sa inyo ha kay katong yuta sa atong ginikanan ito sa bukid ato tong ibaligya kung uyon ba mo. Ika Pablo, uyon ka Pablo. Uyon ko naman ang oy kay kwarta na gunda. Kita, uyon ka. Uyon pug ko na nung. Naglisod pud baya ko. Nindot nilang plano kay mga kwarta na ko. Baligyan nilang yuta. Manong, kato si Fernan, ato atong bahinan. Ay na to, apila to kay lahi mo to siya amahan. O ito'y lapot sa tong pangkarong gisabutan. Nakapaluman si Kuano no, lahi to Kuano. Ay lahi mo dito siya gamahan. Na siya ay na basag din na. Oy, pugay din ato bahinan. Basta kay mo na to, di na to apilan kay kita may Sa ato pa kita ra to. Ususo na igsuon man jud ta, kita mo jud kato siya lahi man to siya apil. Di pa dyan ko musugot na. Lahi mo siya gamahan. Basta kato mo to, di na to apilon. Di pwede ni wala ko'y bahin. Kailan mo ko'y katungod kay anak magyapon ko. Manong! Oh, sa may tuyo. Dapat apil ko ana, nganong wa mo ko'y labot. Basta kay mo na yung gisabutan mo. Di mo kay labot kay Juan, ning amo na gisabutan. Naman nasa batas. Kay anak magyapon ko. Walay batas. Walay batas ako ah. Wala kay apil. Bantay lang mo. Pailan ta mo kaso.